DXDC Radyoman Report. Human sa pagwagtang kun pag-lift sa state of public health emergency sa Pilipinas tungod sa coronavirus disease 2019 kun COVID-19, giwagtang na usab ang mga palisiya nga gipatuman sa City Government of Davao sama sa mandatory nga swabbing ug isolation sa mga COVID-19 patients. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Dr. Tomas Miguel Ababon, ang head sa Davao City Health Office, gisulti niini nga dili gihapon angay nga mukumpyansa ang publiko. Diin bisan og dili na usab mandatory ang pagsuot og face mask, giawhag gihapon sa Department of Health kun DOH ang katawhan nga magsuot ilabi na kadtong nagbalatian. Gina-encourage gihapon sa DOH ang wearing of mask, especially sa elderly, katong immunocompromised, katong mga naay chronic diseases like that. So gina-encourage gihapon siya. Matod sa health official nga importante kaayo ang pagpabakuna diin parayong ginatanyag sa local government unit kun LGU Davao ang libreng bakuna bato COVID-19. Lakip na ang bivalent vaccine kun third booster nga ma-avail sa district health offices matag adlaw nga Biyernes alas 8 sa buntag hangtod alas 3 sa hapon ug sa People's Park gikan Lunes hangtod Biyernes sa susamang oras. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.